Direta sa ikaduha nga subo. Berto, atong chapter Kapitulo 20, versikulo 4. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsang dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga nailalom sa yuta. No nga Santod sa size. No nga ayaw pagyukbo sa bisan unsang mga Diyos pagsimba ini kay ko ang Ginoo nga imong Dios abubuan ako og sinutan ko tulong sa likway kanako lakip ang ilang mga kaliwat. Hantod na siya sa size. Kaliwatan apan ang nahigugma kanako nagtuman sa akong masugo higugmaon ko hangtod sa nilibog ka mga kaliwatan. Okay, unsa na tong ikaduha nga subo? Dili daw ta magbuhat og kanang larawan. No, dili daw ta magbuhat og kanang Diyos nga linilok. Kanang pero pare sa to namatay mga picture, okay ra na siya. Pero katong gililok na gyud, gipurma na gyud siya tao, muna siya gidili sa Ginoo. Bisag unsa daw nga naa sa langit, nasa yuta, unsa ito makita bagi unsa may nakita ato sa langit? Ginoo, anghel. Unya dinhi sa yuta, kita tag mga kuan diri nya buhatan tong larawan tong kuliton nya tong posisyon dinha lakaw-lakaw nato, dili na siya pwede. Kay ang ingon ang Ginoo ayaw pagyukbo kay kuan mo ko kay kung atong supakon ang sugo sa Ginoo bitaw dinha. Di ba ni ana siya siloso siya? Jealous. Na nabasa nimo dinha no? Sahon dari sa Salmo 135. Kapitulo 135 bersikulo 15 ngali sa 20. Ang ingon diri ang Diyos sa unang kanasuran binuhat ikan sa plata ug bulawan. May mga baba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makita. May mga dalunggan sila apan dili makadungog. Ug wala sila ginhawa. Ang nagbuhat ug nagsalig kanila may sama kanila kay mga Diyos man nga binuhat. Muna nga dari sa kuno nagpasabot diri nga ang Diyos di ay sa mga nasod mao ang Tong gikuli, gikinuli sa bulawan. Apan di ka buka, naiwan ka, apan di ka kita, na sila lugar, apan di ka timaho, kay mga Diyos man sila. Ang musimba kanila, may sama kanila. No? Muna siya. Diyos. Muna siya ang kanang mga Diyos nga tinuod yun ang isulat sa Biblia. Kay kung imong tanawon bitaw panahon sa mga bagyo, makita to sa Facebook nga kung Diyos pa na siya nga tinuod ganong pasanon mo sa mga tao. Yes, oh, ganong dayungan man nga mo toy muluwas unta sila ganong mo toy giluwas tungod kay naitil dili makalakaw. Dili makasulti kay naipabali makabuka kay simintuhan. Oh, naimata di kita. Muna nga ang niluwas ang kator pong nagbuhat. Muna lagi dako kayong pasipala sa Ginoo muna nga kung musimba ta na ato na silang kanang posisyon ang Ginoo nasuko gyud nga nagtan-aw sa ato. Wala gyud malibay ang Ginoo nga naman siloso siya. Gusto sa Ginoo nga siya ra gyud ang simbahon. Dili gyud ta muluhod ana kay kung ato mo guna siyang supakon ang giingon sa Ginoo nagsilo siya unya silutan dili lang kita ang iyang silutan pati ang ato ang mga kaanakan hangtod gyud na siya sa ikaupat nga kaliwatan ato mang nabasa dinha hangtod sa ikaupat nga henerasyon ang silutan sa Ginoo pero ang nakanindot lang igsuon kung tumano nato ang sugo sa Ginoo dili ta magbuhat og larawan dili ta mo yukbo ang mga Diyos mga larawan higugmaon buta sa Ginoo dili lang kita ang higugmaon sa Ginoo pati itong atong mga anak mga hangtod sa ikaupat pud nga henerasyon upo na siya pinakanindot so asa may ato ang pilion ana higugmaon ta sa Ginoo o katong silutan ta sa Ginoo Bradnere ang atong pilion kato yung higugmaon ta sa Ginoo oh dili gyud nato to supakon ang sugo dili gyud ta magbuhat og larawan di kita muyukbo kay kana siya masuko gyud ang Ginoo na kung ato nang yukbuan ng mga larawan nga bisan pag buyon tag kani naong man na sa Ginoo kay daghan ba kay buyon kani naong man na sa Ginoo gikuan dito man sa langit anghel man dili siya pwede kay gyud sa Ginoo unsay sa Ginoo bisan unsa kana gay mo yung gani tag bisan unsa wa gyud naa dito sa langit nga buhatan nato larawan o kay bisan unsa man ato mang masabot dili si yuta bisan unsa makita man nato kanang ginabuhatag larawan on sila si Rizal pero wa man nagisimba naraman na din na lahi man tong pagsimba butangan ni pilibiyuhan ni payo butangan ni bulak imong
imong ipaktas-baktas ng kasada, imong iprosesyon muna siya ipagsimba. Pero kanang mga larawan sa atong mga bayani ato pa rin naggibuhat, ato pa rin nagposisyon. Nga wala man iguro man sa giputan nila pagpahinumdom nga mauna atong mga bayani nga nagsakripisyo diri sa Pilipinas. Pero wala na to nagisimba. Pero lahi man tong mga Diyos nga atong nakita karon, di lang ta makuan kay madaot man pud sila. Pero masabta na to nga kana sila. Siguro sa tapag-share sa Oh, kamaturan. ikaw lang kita mo siya sa kamaturan nga kana sila. So kuha gyud ilang pagtulunan sa Ginoo. Dili gyud siya kanang haom kay bisan pag mayon sila naong sa Ginoo pero dili magyuna naong sa Ginoo. Dili magyuna siya naong sa Ginoo. Ang kuan kay kung ato makita sa salita bitaw, artista ra man na siya. Aktor ba? Bali ila lang gibuhatan og kanang pelikula ang kaagi ni Ginoong Hesus dinaa sa Biblia aron nga makita sa mga tao nga mao dinhi gibuhat sa Ginoo nagpalangsang mao dinhi kulata siya. Pero kana siya artista ra na siya nya buhatan nato. Buan bali atong gisimba kato ng artista kung ato na siyang i-adapt sa tong kinabuhi. Eh, kuhan naman siya. Oh. Aktor naman. Muna nga dili nato na i-adapt sa tong Aktual nga kuhan. oh, dili nato na sa i-adapt sa tong kinabuhi aron nga dili ta makasimba og laing Dios. Kay kana mo kung unang sugo ikaw nang sugo, pare-pareha na sila. Muna siya nga ang angay gyud nato ato yung tumanon ng sugo sa Ginoo.